Straight to the point. Aratas to mga dugang hisgutanan ro butaga mga kaigsunan og atong balik-balikan mahigala ang nahitabo nga hearing diri sa House Committee on Justice. Niadto milabay mahigala nga Martes ug unya ang sunod nga hearing adto na mahigala sa April 22. Unya kinini ang pangutanang dako mga higala kadtong maong hearing sa House Committee on Justice. Naka-squabble bas mga tao, arangkada ba kaha ang kasuko sa mga tao batok ni Sara Duterte aron nga nindot na hapsay na unta padong nakasupport na mahigala sa impeachment. Kay kadto mahigala imong i-evaluate kadto to ang maong hearing sa House Committee on Justice. Medyo painit tos mga tao mahigala bangap. Ni adi ay no. Nya gi-challenge si Sara, wa diha. Wa mo tunga si Sara. Unya gibalik-balik og tawag mga higala. Gitagaan mahigalag kahigayunan kunuhay inana no. Unya ilang bidyuhan ang lingkuranan ni Sara nga dunay Sara Duterte nga wa diha sa ang lingkuranan. So pagtan-aw sa video mahigala diha sa House Committee on Justice, nya wa diha sa lingkuranan mo ni pagtawag ni kuno no? Di ba niya sige tawga ang Vice President nabata na nga clip. Tawag ang Vice President tawgon mahigala sa kanana ang ilang kumsek tawag wa diha kita ding lingkuranan Sara nga wa diha tanawa. Pagkakita may galas lingkuranan diha nga gibutang Sara Duterte wa mo tunga. Duha ka habig maglain-lain dayon og mga kinineng hunahuna. Ang kadto mahigalang anti-Duterte moingon mahigala to hadlok gyud wa mo tunga hadlok ni Madriaga. Dili makaako si Sara pagtunga diha, guilty man ha. Nga kana mga higalang istoryaha ug kadto mga ordinaryong tao mo istoryahan makigalaan, makaingon gyud siguro puto na tahatawa. Wa mo tunga so maayo ba siya sa optics or dili? Yo. Gibutangan Sara Duterte lingkuranan iya. Honorable Sara Z. Duterte, Vice President niya, wa siya diha. Tapad pa sila mahigala ni Abante. Present today. Now, sa habig mga kaigalaan sa anti-Duterte o sa pro-Duterte, lilain gyud og mga pamahayag, labot anang wa blanco man ang kang sarang lingkuranan. So ato nang gi-speaker kagapon di patamo adto mahigala ni Madriaga og suko kang Sara maingon kata tanawa hadlok. Hay man ang ingon yang bloodbath nganong wa may tao nang iyang lingkuranan. Ingon bloodbath pahagit-hagit og bloodbath unya wa mo tunga. Unya ang sa mga mulaban pong Sara muhatag po mga argumento. Nga kana mga kagalaang wa pagtunga ni Sara wala mapasabot nga guilty. Kay kung ato mahigalang i-explicar sa ako nagingon ang makadeklarar nga guilty siya or dili ang Senate raman. Sumuna nga mas maayo unta o kining ila mahigalang kining gihimo diha mga kagalaan nga proceedings kay ila mahigalang trabaho sa House of Representatives mao man ang pag-ila sa impeachment complaint sufficient in form, sufficient in substance, sufficient in ground, do na ba mahigalay probable cause? Saka na. Adto na sa impeachment court, ngadto na mahigala ang matawag nato mahigalag kumbate kay sila man ang Senate man mahigala isip judges maoy makahukom. Pero kini mga kailaan og atong matanaw dili nila mahigala gipahigayon sa House Committee on Justice kay naghimo sila mga clarificatory questions kuno. So ang pikas nga habig kung tan-aw nimo mahimo nga imo mga higalang ikuan padak-on kining maong isyu nga si Sara Duterte nang hagit kini og bloodbath. Sa tupawa siya mahadlok, gusto siya mahigalag kumbate. Pero unsa bang tabo ang wa man mutunga? Tanawa ang iyang lingkuranan. Blanco man. Nya pag dramatize gyud gibutangan mahigala diha og ngan, unya naa gyud blanco ang lingkuranan. Guilty ba? Ang tubag mga kagilan dili pa ni ana nga label mahukman o guilty o dili.
Kay mahimo man nga sa ako nang giingon, kining gibuhat ni Sara Duterte nga wa pagtunga diya sa House Committee on Justice, mahimo may gala nga iyang strategy. Iyang estratehiya nga wa sa mutunga. Ngano man tungod kay iyang giproteksyonan ang Office of the Vice President. Kay mutunga ka din ha, mabuli ka lang diya sa mga congressmen. Ha? Nga ikaw, mas taas kag ranggo mahigala, mutunga ka diha, mabuli ka. Unya nasa ilang kaugalingong House rules. Ha? So walay punto nga mutunga ka din ha, kay dili man equal ang matawag nato mga higalag kumbati ni anang maong komitiba. Nganong dili equal? Tungod kay naa sila rules nga ang mga abogado, ang mga defense counsel, dili man makadirectly participate atol mga higala sa deliberations. Adto man mulingkod sa likod, ang sila mo ay magbuot kano sa apatingugon o kano sa dili. Straight to the point. Ikaduha, ang defense, mga higala dili maka-cross-examine sa mga witnesses nga ipresentar diha. So wa gyud kay daganan, no? Naman sila ilang kaugalingong rules. Di po ka pwede makidebate nila kay makasabaan ka mahigala naman say rights nga mga sabat ila ko na day, House Committee on Justice ko na. Sumutunga ka dito, upoy-upoy ka gyud dito mga kagilaan. Kamantay mo mag-hearing ng paritong Quadcom, mag-hearing mahigala ning House Committee on Justice. Mga hawd kayo. Lahi mga higalang adto ka sa Senate Impeachment Court, adto na gyud. So si Sara o ang iyang defense team moingon nga wa mi mahadlok pero nangita mi og proper venue. Ha? Kay musud ka din ha mga kagilaan, kansi ka man gyud. So bisan kinsa nga defense lawyer nga mo'y hayro ni Sara Duterte moingon choose your battle. Ha? Choose your battle. Ayaw lang sa diha dasdas sa napita, wato na to arita dapit mahigala sa Senate. In other words, kining iyang mga lawyers moingon ni mahigala nga sige lang. Wa magpasabot na hadlok mi. We will face you squarely in the Senate to ensure equal footing. Straight to the point. Nganong equal footing mo Senate? Because the senators will serve as the judges. So kining mao mga congressmen, maoy mo serve as prosecutors, ang defense counsel magkaparihata lingkuranan dito sa Senado. Tanawara, inikabot sa Senado, mahigala kini mao mga congressman, kanang ilang performance ya, di na mao inikabot sa Senate. Ha? In fact, nalantawan ako mga higala, inakog bakakon, ako na nang anticipate nan. Igabot sa Senate, di na kasugakon sila debate gito dahil nga kanang inequal footing with the defense lawyers. Ang mahitabo ini kay mga congressmen, o gayon man mga congressmen ng naa diha. Bueno, ingon sila nga maayaw man kuno pod. Tag chance may galas kini si Dilima maayaw man kuno o kini si Jokno. Mas indot pod abot Senate makakita ta dito tan-aw TV ba. Ay nalang makalimot ta miglan dunay gira sa Iran o US. Pero hire ni sila mga lawyers nga mga private practitioners na wala. Ina kung bakakon o dili. Magpatabang na ni dito. Nga naman igabot sa Senate may man mo pwedeng kasabaan ang abogado ni Sara. Musukol man na dito. Mo-object man na dito, maka-cross-examine dito, equal man. Limang kahati man mutunga ka diha as lawyer ni Sara, bulihon ka diha. Ba't mutunga ka nga lawyer ni Sara adto sa impeachment court, dili ka pwede bulihon kay, nganong bulihon ka pariha man ta? Ha? Neutral ground man eh. So, inutok kining, wala pagtunga ni Sara diha sa House Committee on Justice, inutok kini. Na akong example ha, para masabtans tanan. Aron mahibaw-an yun to. Aron nga ang tanan mahigalas ng masa magkasabot. Simple kayo nga example. Human lamang sa pipila ka mga pahinomdom. Straight to the point. Okay, balikan to mahigala. Kining wa pagtunga ni Sara Duterte diha mahigala sa House Committee on Justice hearing o sa iyang mga abogado. Ang perceptions mahigalas mga tao bahin. Nakatunasok sa mga Duterte man ta hintalaw. Hintalaw kay wa mo tunga. Napayon ingon nga bloodbath unya wa mo tunga. Pwede. Nitalaw ba Sara? Pwede nitalaw. Pero pwede bang wa mo talaw? Pwede pod. Nga kini part mahigala sa iyang strategy. Nga naman, kung ikaw mahigala Sara Duterte o ikaw may abogadong Sara Duterte, kahibaw na kanang kining mga tauhan na mauni ang namirma sa impeachment, batok nimo, ni ato milabay impeachment. So, kasabot na ang biases mga kagilaan, nining mao mga congressmen. Nga mo sungasong man kana, do not swim against the tide. Ha? Kasabot na gandaan. Ikaduha, kasabot na kapag voting palandaan sa
sufficient in form, sufficient in substance, sufficient in grounds, perting grabiha, overwhelming day ang buto. So, you cannot expect nga ma-overturn nimo ang ila na mahigalang mga desisyon sa milabay. So, kasabot mo mingo mo nga, di lang mahuwat lami, ari lami sa kining neutral venue lami. Mo na ibot pasabot mahigala diha. Ha? Kung mo insist ang uban dati, hintalaw gyud wa gibuto nga, pwede. Ha? Pwede kay mo may ilang gibati, pero ang uban sad kato mga listeners mo nang uban dai maminaw tag DWHP pero kasabot kita ni. Makasabot ka nga ang yangwa pagtunga pwedeng nitalaw siya. Talawan Sara, hambugira kay ingon nga bloodbath. Pero pwede mahigala nga strategy. Ano naman kasabot ka nga kini mo mga congressmen mo ni ang namirma sa impeachment nimo last year. Ikaduha kasabot ka pag voting palandaan sa ang treatment sa impeachment ni Sara o sa impeachment ni BBM lahi kayo. Sunod mga kagilaan, ang ila mga kagilaan mga rulings mura kag ni sukol sumbagay bang gigapos ka? Isukol kag sumbagay gigapos ka? Kaya nga naman di man ka pwede mga kagilaan nga mo participate ang lawyer di pwede atugod ka sa likod sa imong gi-assist mga higalang resource person. Mutunga ka diha as resource person. Unya ang imong abogado dili mahigala maka serve as defense counsel. Mag-igo na mag-advise sa resource person. So where is equal footing there? Ikaupat mga sugid paminaw, the lawyer of Sara Duterte, the lawyers of Sara, if in case patungahon yun nila, nasa ilang kaugaling rules, kasi sila may muhimog rules sila, ilago ng komite. Ang rules nga lisod kaayo mahigala alang sa abogado ni Sara Duterte nga, wa ka gidag-anan, ug sa sumbagay pagigapos ka, musukol de kang gigapos ka man imong duhang kamot. So inutok yung kaayo lang, arita sumbagay ka ng equal ta. Ha? Nga naman, dili ka makapangutana sa resource person. Sila ra may mangutana. Unya, kung di ka ka-cross-examine, kung gusto ka mangutana, ipasuwat ang imong pangutana, isuwat imong pangutana, ihatag ni Madam Chair. Unya, si Madam Chair, maunay dunay option kung iya bang basahon ang imong pangutana o dili. So, unsao man nimo sa to pa dili ka ka-cross-examine, dili ka maka-make og follow-up questions. Ha? Mo cross-examine ka gani. Unsaon yung pag-trap ang usa ka witness na makakpagdili, birahan gani mo pangutana nga series of questions. Kanang witness kay butang sa witness stand, pangutan-on nimo mga higala sa daghang pangutana to test the credibility of the witness o guban pa. Pero kana di man ang ilang rules, ikaw abogado ka, kung pandan mo tunga si Sara, ang abogado mga kagilan igo ra isuwat lang inyong pangutana, di mo pwede mangutana verbal. Di ka pwede mangutana direkta ngadto sa resource person. Ang imong pangutana ipasuwat sa papel, ihatag ni Madam Chair. Si Madam Chair na mabasa sa iyang kabubuton kung basahon ba niya o dili. Straight to the point. Asa may equal footing, ana? Nan kung inigtubag mga kagilaan, igtubag na mo follow up ka question, musuwat na pud ka day. Musuwat na pud ka kung na kay follow up question. Ihatag na pud nimo ni Madam Chair. Unya, o dili basahon ni Madam Chair. So sa laktot, ikaw ang abogado, kasabot ka man, nga, tadi ha, maghuwat lang tayo to Senate. Sa laktot nga pagka-istorya, kung akong example, mura ni mga higalabag sumbagay, mingon, sumbagay di magkamasukol sumbagay. Sa part ni Sara, mga kaigalang sukol kong sumbagay, pero dili tadi magsumbagay sa inyong sod, sa inyong balay. Dili tadi sa inyo, sa House of Representatives. Kay inyo man tanan rules na naamo tanan diha, daghan gud mo tabangan ka diha. Subagay arita sa neutral ato ta Senate. Mo na giingon, makigsubagay ka sod sa balay sa imong kontra unya daghan sila dito sod, tabangan ka. Gapuson ka dito sod kay. So kini mga higala adto sa Senate kay para nga equal time. Unang pagkasulti ba nga wa may mahadlok sumbagay. Di lang mi makiksubagay niyo diha. Diha sa sulod sa inyong balay. Mo atras mi wa pasabot nga talawan. Kay atras na mo sukol mi ngadto mi sa proper venue. Kasabot mi asa mi musukol. Adto sa proper neutral venue. Ang Senate is a neutral venue because dili naman na inyong balay sa mga congressmen, balay naman na sa mga senador i-convert into an impeachment court.
So dili ninyo balay sa mga congressmen, dili po na mo balay sa defense. So equal ta dito. Adto ta magsumbagay. At least equal ta dito. Inana na. So pareha ra mga higala sa kung yun og sa boxing pa. Wa mapasabot nga mo atras kag one step atras, one step forward, one step backward or two steps backward nga nitalaw ka. Wa man kamo surrender, wa man kamo isa sa mong kamot. Kaya wa man pud kana hagba. Pwede man mahigala kadto bitos Manny Pacquiao. Unsa man nitabo to Manny Pacquiao? Katong pagka hagba niya ni Marquez mahigala, gusto siya das sa Marquez. Si Marquez makilan, 1-2 kombinasyon niya ni Atlas Marquez. Pag Atlas Marquez counter punch, bugha as Pacquiao. Katug ibabaw sa ring. Sa laktod niya pag-istorya sa sumbagay, wala pasabot niya mo, das ka lang yun. Inutok po na. Mudas-das ka, kanong sa ka mudas-das, kanong sa ka mo atras gamay, das ka, niya atras. O, depende. Ha? So, didtos counter punch. Kay kadtos Marquez may gala counter puncher man to. Straight to the point. So, kinini ang mo kana nga wa magpasabot nga, wa mo to nga sara diha. Sa lain nga pagkasulti ana because nakita niya mahigalang watay mausik atong resources diha, mausik atong energy diha. Labaw tanan ang imong arguments and imong mga evidences, imo nang nalatag diha. Wala na tay surprises abot Senate. Ato na mo, ato may musukol Senate. So mauna nga pagkasulti mga sukintig paminaw. Straight to the point. In fact, kani karon mahigalang ilang gihimo sa house, mismo gani si retired Justice Adolf Ascuna day, ingom gani nga fishing expedition na ning ila, ha? Nga gihimo mga sukintig paminaw. Nya karon ilan nang gi-present si Madriaga, unsa may impact sa ang presentation? Unsa may impact sa presentation Madriaga? Inig-abot sa Senate ana mo lagwa nay excitement ang mga tao sa iyang testimony na kabati naman ta. Maura to iyang nahimo. Doon na sa supplemental affidavit. Maura to niya mo tayo mga mabati. Nagabot Senate wala na. Wala na sa ibumba ba nga ilang ikapabuto dito. Ilan ang gi-expose na nandiri. Wala ka ng depensa. Unya na namo among arguments ipakita ninyo nga to sa actual venue na nga ngadto sa mga judges na nga mo decide ini nga kaso nga ano among ilatag diha. Straight to the point. So part kana mga higala sa strategy. Straight to the Anya point. niya kaning kang Madriaga mga kagalaan nga testimonya. Ato hang i-evaluate ha. Kani testimonya Madriaga kay uban mahigala kung suko sa nga Duterte mo sa da. Indot kayong testimonya ni Madriaga. Pero tininduta detalyado ang mga sukitig paminaw. Nya nihilak gud si Madriaga. Ang katupod mga higalang mga pro Duterte mingon sad wa may unod to yung testimonya. Kato yang hilak, wa man to. Inartista man tong hilaka. Pero unsa man gini be? Be atong i-evaluate ko no mga sugitig paminaw be. Kaning iyang testimony ni Madriaga, ha? Kaya sa man tong video be, kay man to ni matiwas kagahapon mga sugitig paminaw kay kinini ang abdan ta sa oras. Ato ning karon hapit na pud ta maabdan sa oras pero itiwason ta ni sa second half. Okay. Kini dong sugod ni Ramil Madriaga, okay? Sige. The supplemental affidavit of the resource person as he read the same. Kindly provide as well copies of the supplemental affidavit to all the members. And flash the same in the screen as the resource person read the contents of the supplemental affidavit. You may proceed, Mr. Madriaga. Please read your supplemental affidavit. Opo, salamat po, Madam Chair. Supplemental affidavit. I, Ramil L. Madriaga of legal age, Filipino and with address at care of Annex 2, BJMP Camp Bagong Diwa, Taguig City, after having been duly sworn in accordance with law, do hereby state, 1. I am currently a detainee at Camp Bagong Diwa, Taguig City. for Okay, charges pause. of kidnapping. Pause dong. Actually, ako lang yan on ha, kay total kamo, kabati naman mo. Niya, kanang ang iyang affidavit, nakabasa naman sad mo. Kini ato i-discuss, no? Kay kinini ang, naman mo, unawa, ganing uban mahigala, subay gud sa tibok hearing, so, kinini ang nakasabot na mo, ana, ato lang tagag, pagtagad mahigala. Ug ato yung evaluate ang tibok affidavit, grabiyas affidavit ni Madriaga day, apil ang itong panahon ni Digong, no? Which is immaterial na sa impeachment case ni Sara. Pero sige lang, i-appeal lang. Sunod, i-appeal pa mahigala hasta nga kini Sara pagka estudyante ini medyo ilang gipakita dito silang affidavit nga bugoon day kini.
Atol pa may tawag ko ni affidavit ni Madriaga na dito ako. Atol tagay pagtagad ha asta nga pagka estudyanteng Sara mahigalap ni hangyo kuno ni day og kanang makapasar. So, konyo ba kanang medyo ya kana Sara makigalaan. No, pasar po nagbar oy. Bugada sa na. Tanaw ko sa sinultian Sara mahigala. Ha? Substantial sa musulti mga sukit paminaw. Ug imo inog bugo na mayo sa na mahigala sa kwan. Kana bang pagdaot gyud ni. Kini affidavit no. Gawas mahigala nga labot sa intelligence funds before ana si Digong unya pagkaman si Sara pagka estudyante kini bugoon ni, ha nga estudyante. Sila no. Kana the fact man kung naabugada na mga kigalaan, di lang paingon nga bias ta, pero kana magod mahigalag the fact nga ni pasar nag bar exam. Dunay kini ni ang matawag na dunay presumption nga mantigo kana. Unya og si Madriaga mga kigalaan di pag-unsa ba? Og siya mga higalag di pa sulti ra siya ni ana or kwan, maingon na sa siguro siya day nga di lang tingala to ni apil sulti kay ang ako sultian nga bugo nakapasar ba niya ikaw man. Kay siya may gala nagluma sa ni Madriaga day. Unya wa man sa pasar. Dili maayo tingali nga ang kato ni pasar mo imo inog bugo ni ikaw nga ang pasar. Ha? Mo palutos sa affidavit ba na di ha? Wa po niya ni gi kuan lang gamay ba sa tada picture kan di lang to ni appeal sir no kay og kinsay ilang direktor ba di tala na i-touch lang sa estudyante sir oy kung unsa magaling. Ikaduha wa man po sa magka-classmate ni Sara. Ang makasulti ana ang classmate si Sara og anang iyang maestro, iyang mga professors. Pastilan gi-appeal gyud mahigala mo kanang gidaot gyud ka ba nga dili ni angay magpresidente kay pagka-estudyante ini nang hangyo ni Ugrado. Mura po na mga higalag, lahap na po kayo. Wa po ilap. Ibutan ta lang mga kailan, tugutan ta lang ba nga? Apil lang grado, sige, tugutan ta lang. May mag-appeal sa impeachment na grado dahil. Muna, ang mga tao, mahigal tao, taon-taon, nihilak siya. Paghilak niya, paragraph 46 na. Anya paghilak. Unsa may naas paragraph 46 ganun nihilak siya. Muna karon ha, wa pa gani mag-cross examine. Wa pa gani siya pa lang gani ha, nagbasa pa lang siya ang affidavit. Mura og pastilan. Wa pa maagi cross examination ha. Ambot ang mga ordinaryong tao mo tuo mo adtong iyang sulti or wa? Ha? Natalawa ra gud. Ato evaluate umayo pero gisinyasan naman kung kay Susminya diri nga kini na ang mag-Armen Manila sa amin. Sige. Kaya mo na nag-appeal pa pagka estudyante niya. Nga ni adtong panahon na kuno nang dili maayo sa eskwelahan ana. Di man sila classmate ni Sara kasi magkasulti ana. Mabutang na hinuon ba nga sa man imong kalaki nga. Kana bisa pa gani classmate nimo kani adto nya magsulti day nga bugo. Medyo lahap no? Ato mga classmates sa una indekin, kung na musulti na itong inana, dili na lang ka mo patol ba, no? So ilang gi, astilan. Usahay mahigala, labi na og kuan, labi na successful na saka, nya naimingon nga, imong classmates na classmate ko ng kingali niya, adili na ako mangupiyag answer. Aligre sa hitabo amiga. Kinsa mga classmate gyud mo or professor ka ni Sara? Pida. Kada bang makatawanan na hinog samot ba mga kaigsunan ba? Kinsa may writer ani iyang kuan og unsa magaling ni og tinuod ba ning iya or dunay writer ini? Wa ni maagig pretesting na. Ato diwa sa gisgot mga kagilan, gi-appeal pa man yan ng eskwelahan dahil murag lahap ra sa kayo ba, butang-butangan imo kini bitong usa ka propaganda bitaw ba? Sagol propaganda gini. Kini gihimo nila mga kagilaan nga kan Sarawa gi angay ni, dili pwedeng mapresidente pagkakuan ni wa ni, ha? Astilan mga kaigsunan. Kana mo na abogada mo na mga higala. Bisa pagpaswato nimo nag-essay
isi-writing siguro mga kagalaan nga kung maibay pasuwat Sara day. Umingon kag imong pasultion, labi pag imong pasuwaton. Nga kanabang suwat ba nga be? Way palabanay og AI ha? Oy, itapad nimo si Sara og si Madriaga nga mo'y nanaway mga kagalaan. Pa atong contest og kwan, isi-writing contest, tapad mo duha be. Ako ari kung Sara mo tan-aw nga kuno lawyer ko na. Medyo mo stilan mga kagalaan.